Hello, saan lang yung nang kahilo? Wala ginito, wala ginito ko yun doon. Sa maintawon to kong mga anak dito. Ulang intawon, ikakatulong. Pre, pas anana kay mo lag. Luya naman yung mga bukog lo. Iya, ako na lang pas anana lo. Oh, sige daw, salamat kayo daw. Pag-utan yun din mo ba? Tulis. Tulis? sa pamanday tulis ni. Ibutang ng kahoy, ibutang. Dali, dali mo bag. Dahil ka na sa'yo, sa sudan ni kwarta. Oh, karta. Ano imong sanina, unsa man na, mahalo na. Kini, Oh? di man ni mahalon good. Kay para mo guni ukay-ukay. Ah, okay, di ko na, di na mahalin. Kana, unsa bracelet na, unsa man na, mahalo na. Wan, Barato ra man ni. bisig dagag istorya din na. Unsa man, wa na kay cellphone na da? Wala na. Ha? Wala na. Wa na? Oh, Ay, uy boss. Ambil na akong bag boss ba kay tagalit biyag importante ana boss. Ay, uy man ka boss. wa ko'y labot. Kung na ay mga importante nga sulod na si mong bag. Ang importante, makakwarta ko karing adlaw. Di pa boss mo. Ako boss. Tagalit yung importante ana boss. Kahi, yun ay kaha ka din yun, kamulakaw, ha? Dagan jud dong. Hidagan ng tawhana. Kang apon tanibi. Daghan doon siguro ni sugod kwarta ba? Ayun taniha. Ang sudawaan ni kwarta. Sure kayo ni adlawan ron ba? Ay, kamatay. Papil man eh.